Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Musta? O karon dai no atong ipadayon ang lain sumpay ning sugilanon o sa dili pa diay. Akong basahon ning naay pipila nga nag-comment. Salamat kayo no sa pagsunod sa mga drama. Ang unang comment no si Lance Hebman. Thank you sir. Salamat kayo no sa pagpaminaw Lance Hebman o kang Ami Alexander no. Nice na sa nidong. Salamat kayo no, Ami Alexander from Atlanta, Georgia. Salamat kayo. O kang James Sabiro. Salamat idol ha sa pag-appeal ni pag-shoutout sa akong name sa mga drama nga imong gi-upload sa YouTube. Salamat kayo no, James Sabiro. Thank you kayo sa pagpaminaw. O kaninyong tanan no, nga nasunod aning drama ha. Shout out na yung tanan, amping mapirmi. O palihog dahil ko no, o subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo kung na-ako'y bagong i-upload no, o mga sumpay nga mga drama. O karon dito maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon, ang karibal kong lolo. Part 2. Wag sabot, bungol ka. Paski ka musturyan na yun. Bungol ka. Hindi ko kapas. Kuhan ba? Bantay ba? Pasabta ko na ko, Nay. Pasabta ko na ko. Paabtik kay man eh. Sige, mina ko. Wa na'y laing solusyon ini, Lolita. Kung ako pa'y ikaw, pakaslanan na ni Musgoryo. Kasigurado gyud ko, nga ikay binlan sa nang katigayon na anak. O pabor pa kayo ng tiguang na. Gamay na lang kaayong kinabuhi, anang tiguwa nga dinis kalibutan. Ikay mabuhong ang istanan! Murag, epektibo kina itong paagi nila. Wa, kita masipit pagkuha ng turibya. Mayog yung kayo. Kainan bitaw tika, expert lagi kaya. Mura yun. Kurtahan siguro ni si, Kurtahan siguro ni si turibya. Nanay, dagang afam ko niya ito na to. Lain ng Amerikano nga trato, ana. Oh, expert na gede kayo na siya. Mo nang maayo kay na siya mudag lalaki. Sigurado lagi ko nga magustuhan na siya ni Lolo Goryo kumpara atong unang batanon nga itong kuha. Murag, konsuelo na tayo ni Nilda. Ha? Konsuelo na tayo ni. Gilok na ba kayo na sila tanahon na to? Masukol na ba sa nagkuhan, hinagwa ay Lolo Goryo ni mo. Pilyo ginis Lolo. Mayong tao, storibya na iyang piliyon. Para nga, masulo na ako sa Lolita ba? Sigurado lang lagi na, sir. Ang importante, paaboto lang yun na to nga may tabo nilang duha. Hey, pastilan. Magkasakiki pagkanas, Lolo. Ay, kusgan pa kayo na imong lolo, eh. Noon sa, kusog pa kayo ng labok. Basta, Anel, una gyud kang mabulahan ko na matuman ang tanan natong gidam ko. Naginam-hinam na kay ko rin. Unsa tay? Ikihan ni mo sila si Tasyo ug si Pipito? Oh, ako silang ikiha. Kay wagi uli ang ako mga wire. Anong imo magit silang pakasad-untay nga dili man na nila sa? Oh. Iguro man sila ni palit atong butanga. Ila untang iuli na ako. Ha? Kaya ako sampay na 500. 500 may palit ni Dadayado. Unya gipalit man sa gaslain. Buang. Kasi Buang! Kasi buang. Sila. Oh. Buang sila. Sila gyud akong gukdon. Kay sila may namalit. Ha? Kay bawo ka na ilang kaso, do? Oh, day? Ha? Babae day ka. Wala na silang mga komprador di malapi. Namalit silang butang at kinawat. Sige naman lang kagbalik-balik ka ng Binikawatan. kinawat, Felix. Ay, sasagog kawatan. Wato na ko kawata. Ako rin
atong sa pindan nila. Atanawara, ha? Oh. Miangko na kakaroon nga imo ginanggikuha. Oh, ha? Pastilan ni mo daday. Iapil ka kakiha, no? Oh. Apil na katika. Ha? Ay. Iapil na kakiha. Na, tay. Go down. Ayaw na lang ang kiha-kiha, tay. Uy, Suwayin niya. mangita na lang tagpaagi nga makapalit taglain na to. Ha? Nasuko na kinakos ni Nick. Kay hagbay ronda nga itong natao to sa ilaha. Usaw mga. Babadlong mo na imong inahan. Mao gani, tay. Pangitaan lang na to paagi. Kaya kita na magyapon mauwawan, anak ko magkiha-kiha pa ta. Buang ka na day. Buang ka. Dili ako buang. Iyay. Bugag naong la. Awan lang kang nanay, Bugag oh. naong. Buang. Way wow. Ay, nako'y kwarta din hitay, oh. Kini na lang mo ipalit og wire. Pila man to? 5,000. Ay, 3,000 raman ni tay. Iyay. Ngita lang ko kipuno ini para makapalit og bag-o. Ay, kini. He. Diin man kagwarta, Lolita. Iyay. Waman ta na usa ka libo, be. Tuan na. Hilom ko rin na day. Ay, Pusngagan di ka. Nay. Sabi pusngagan. Nay, suko. kuwang pagani nig 2,000 aron ato itapals wire. Mo. Ay, Kung makakwarta ko na tagaan na unya tika. ay, kano samang ka makakwarta ni Basta. Ay, basta moingon ra unya ko nimo. Anya, sa may tanawin mo. Uy. Kaangayan baya ni mo, Greggy. Mura na kag 30 years old, ana. Ay, agad, Tinuod lagi. Ay, lupigan pa manggadi di mong mga artista sa circus. Ay, Ang si Sirkos God. Wala di ko joker rin ito na yun. dili. Dili, oy, dili. Ang buot akong ipasabot ba? Mura kag magikero tanahon. Na, pagtanong nga dator ka na, di ba ako gusto bugal-bugal? Ay, baya, kagregi, komedya ramang guning ako, good. Kag si James Bond tanahon. James Bond 007. Hey, ikaw ron. Binuangan ko ni mo da. Pero unsa man mo lakaw na gid ka? Maayo tag mo kuyog ko nimo. Ay, ayaw. Aha. Di ka pwede mo ba na ako kay personal na akong lakaw. Lakaw. Mangulitaw na sa katong ginganlan og lolita? Nga sa man. Ha? Sugto na ka ko ining pormahan ako. Ay, sus, Greggy, baya ka, Greggy, no? Dili naman gud unta kinahanglan nga mangita pa kaglain. Di amang ko. Unsa? Kung magkasinabot ta, pwede ragid kaayo ko. Daga pa baya ko niya ikaw. Ulitaw pa. Ay, ba masasakilatan mo? Ay, Toribia. Ay, pabinuang da, ay. Pabinuang da. Di ka pa rin ako. Kung gusto ka, ang ako na lang apo may imuha. Kaya pa to'y trato. Ay, Trato. kana si Renato, dili to nako type, no? Mas type na ko ang lawas na kanang prehas imo. O, macho. Ganahan kay ko, ana. Ay. Huwag ko pagklaro diha. Ay, mula ka na ko. Mauban ko ni mo. Diha ka na, ay, kanagdalig ko. Bantay ka lang na akong tigwanga ka. Makakita gani kog binta. Puson gid na ako ng ibuha. Ikaw na bakasyo? Oh, Pitch. Nikaw na ko. Mo naman lagi ito, makuha yung inununan. Nikaw na ko sa kahiwa. Sige Kay, sa lang kahiwa. Kaya na po may iring nga pagkanuno na to. Na may akong ipalain. Giurot na lang unta to mo. Ay, busog naman sa ko, Pitch. Sa panyod to na lang unya na. Ayo! Ayo! Uy! Hala! Kailan ko rong tinguga? Uy, Pitch. So, Lolita mo na, Pitch. Ha? Lolita. Patay! Natods, Lolita. Dali aso na uga rin ka nagpurol. Ito to yun, ana. Nahi ka nagpuro niya. Kaya akong kanaw.
Tasyo, Nasuroy lagi kalit. may ani lang gyud ko ninyo, Tasyo, kay mangayo kong dispensa ninyo sa pagsamok-samok ni tatay ninyo dinhi. O di ka sulit ay. Ay natural ramang gunagod. Kasabot masan mi sa imong tatay. Ayaw lang to ninyo panumbalingas tatay, ha? Di man to niya dayon ang yang ingon nga kato yang pagpanghulga ba nga ikiha mo niya. Uwam sa kay kaso na mulit. Kung nagunahuna man sa gyud mi nga amo tong ilisan. Ayaw na magkabalaka og ilis, Tasyo. Pero magpakuyog na lang hinuon ko nimo. Asam dalit. Ingon man mo nga tuan ni Rocky ang wire, di ba? Hangyoon ang tanako siya nga ako lang bayran og 3,000 kung musugot siya. Maura man gudi akong kwarta. Uy, ayaw na lito eh. Kung gisabot naman to na mo si Rocky God, iuli ra to niya. Basin karon, ako rin bala to. Kaya lang kabala ka. Sa promise na kunin mo, iuli gyud to nako karon. Sure ka, Tasyo? Basig na ikog lang ka nako, ha? Ewa, oy, sigurado lagi kulit. Muadto raw niya ko sa inyo, akong dalo ng wire. Salamat kayo, Tasyo, ha? Sige, di na lang ako magdugay. Mabalik na lang ako sa kong agi. Let, ihatod ta ka. Pasensya lagi kayo ka, Baygoryo. Pabutaw na dito sa taas. Basin, bumalik ka na ito din eh. Kining, bay, Lex. Bay. Yan ako panguntanan niyo mo, bay ba? Unsa man na, Bay? Kanang, kwan ba, bay? Pero may mga kong makadungog sa mga tao ba? Nga ako ko, no? Di bagay sa imong anak. Kay lagi ko, no? Dako uga pa nga mong itad. Kabay. Sa paminaw ni mo, bay. Amahan niyo ka. Nilad ba nga? Nangulitaw ko sa mga anak. Minawa. Ba? Una sa tanan, isip amahan, Bay. Huwag yung supak, anak. Kay, ang akong anak, naa naman sa saktong pangidaron. Pero, digil kalikayan nga, daghan gyud ang musantop sa kong nahuna, nga kung pananglit, mauyunan ka sa kong anak. Makahimo, pagkahamo, ug apo para nako. Ikaduha, kung maumagad di ka, unsa may mo itawag nako nga, magwang pamangkan ako. Ug ang ikatulo, higugmaon ka nimo siyang tinuray. Tubaga. Nindot kinay mo pangutana, bay. Kabilib ko ni mo, bay. Nakapangutana dyan kag nindot, bay. Kanya, oram na ko tubag, ha, kini. Unahon na kong tubag, bay. Kung matakan batik kagapo. Kana. Sureball yung ko, bisag daghanon pa. Bila may mong gusto. Yay. Kaduha, bay. Kay, pwede man gahapon nga, magtatay ko ni mo, o kaha, magdadi. Pili lang ka kung sa gusto ni mga ko itawag ni mo. Katulo, bay. Sureball yung ko, nga ako isang higugmaos, tibok nga kong kabuhi. Sa akong kinabuhi. Wag yung tayo problema ho na ko, bay. Magana ako ipasali niyo mo, bay. Salamat. Salamat kayo, Baygoryo. Salamat. Kanya. Sa may gusto ni mo, bay. Ha? Magtatanya ko ni mo, magdadi. Dali lagi. Excited. Dali lagi ka. Ayaw lang una. O niya na lang kung sugto na ka sa kong anak. Pwede nga mag-practice ka na tawag na kong daddy. Bay. Ganaan de kataw ko no daddy, bay. Pwede na ba ya? Sugdan ako ang tawag ron. Ay, daddy! Ay, daddy! Kumidya ka diya. May nang mag-anadaan, bay ba? Kay sigurado man kung sugton yung ko sa mga anak. Kay butan ba yan kayo na slulita, bay? Ugong nga! May usap kayo siyang mutagad nga rin ako. Manghinaot ko ba nga, unta, makapasar ka sa akong anak. Kanya, pasar. Murag estudyante. Pero dad. Kinanglan sab ko nga, nagkinanglan ko sa imong suporta o tabang dad. Kanang bahin na, naaraganas kong anak ang desisyon. Pwede na ko nga makagiya niya, pero di ko pwede nga magbuot kung kinsay iyang pilion. Di ka buot. Bay. Yun na,
bay, yun na bay. First Lolita naman yung paingon din eh, bay. Hama. Awa. Oo, ubitaw. Kanya ba? Oo. Kansa mo lang kayang koyo, bay. Yun na. O, yun na. Mura mo lang si... Tasyo ba na? Tasyo. Daan pa ko. Si Tasyo, yan. Relax. Relax. Way kulba ang imong kontra. Kay, Basta, akong masulti rin ni mo. Pahis lang yun! Uy, Greggy. Sa'yo malagi ka karon. Hi, my dearest Lolita. Ganyan ako nagpaabot ni mo din, higod. Hala, uy, kaikubya na ako ni mo, uy. Dali, saka sa mo din sa as. Pamin ako, Lo. Yung lakik amin ako. Dali na mo ba? Sige na. Saka dayon mo din eh. Dayon mo. Tay! Palihog kong mainom sa itong mga bisita, Tay. Sige na, lingkod mo. Greggy, lingkod. Tasyo. Yung nagkatupad na ko. Sa kaba. Pasensya na gid kaayo ninyo ha, Greggy. Ang saon nga, nalingaw magud mig istorya ni Tasyo, good. Gikan magugos ila. Oh, bitaw. Lingaw kay may nagstoryahan, ay. Kuan ba ka nang? Ansa man day inyong gisgutan lita nga. Nalingaw man kayo mo. Kana bang mga lalaki nga nangulitaw din hinako, Greggy? Daghan man din sa ato ang nagsigig padag sikretog suwat. Mao na magkatawa ko kay kun ako sila makita as personal manago man. Mao ba? Let, kinungkuan ma. Uwa pa mo to ni mo tubaga nga kung ipangutanan ni mo. Ang unsa man? Kung doon na ba kay trato karon? Bitaw, uy. Ayaw lang mo kalain ako, ha? Kamong tanan, ikaw, Tasyo, Greggy, ganahan kayo ko ninyo. Kamugid ang akong mga the best nga suod nga higala sukad pa kani adto. Pero sa tinuod lang, karon lagi ko mutag-an ninyo nga, naanag ko'y uyab. Tay! Naunsa man na, Tay? Bastang buanga! Nangatagak mo noon yung mga baso sa Diyos. Magkutang kong balik. Kansa may mo trato, Lolita? Pasensya na gid kaayo ninyo ha, Greggy, Tasyo. Di gina na ko mahimong itugaan ninyo. Ilabi na nga, dili gusto ang akong uyab nga ipasaba ang iyang pangalan sa tanan. Unya na ako siya itugaan ninyo kon makahukom na may duha nga magpakasal gid mi. Unsa? Kining si imo. Si Bigwak ba? Si Tingkong? Huwag yun sa inyong mga gipanganlan. Basta kay may bawra unya mo kung si kinsa siya. Ayaw mo kabalaka. Kay sigurado ko nga kanang imong lolo, ako gina siyang makuha. Oh. Very good. Kung makuha na ganin mo siya, Toribia, kinahanglan nga. Magpatuog yun ka, ha? Nga, namabdos ka, unya ang amahan si Lolo. Ha? Ayaw kabalaka, uy. Naana na sa akong pahak ang tanan akong mga diskarte. Oh. Kini. Gamitan eh. Wow! Bino! Oh, pag pinaagi ini, hubga si Lolo, ha? O sa dihan, hubog na siya. Maghubo ka. Ha? Maghubo ko? Oo, maghubo ka. Unya, hubuan sabni mo nga akong Lolo. Ha? Imo siyang gakson. Kay magbutang ko og kamera aron nga makuhaan ako og mga ebidensya ba. Aron si Lolo makorner og di na makabalibad nga magpakasal nimo. Kan? Good idea. No problem, Renato. Ako ka ng buhaton. Kana. Mao na importante. Balag, way nahitabo ninyo basta nga naalam mo litrato nga nagkubo mong dawa. Areglado. Ako gid ka ng buhaton. Uy, wag yun magpalibak ay. Niya siya. Karon ka lang. Uy, hala.
Anan? Kaisugod. Sumbo? Mura man og gisapot tag imong lolo. Ay, kwan. Ayaw lang una og-dola dayon, ha? Timinga nga, mubugnaw na ang mo. Ayaw ka bala ka, Renato. I can handle everything. Hiya, tigidig, tigidig. Hiya, tigidig, tigidig. Basta. Mao na to itong sabot, Toribia. Kinanglan nga mo lampos gyud ta ini. Salig lang. Ako nagibahala ining tanan. Very good, Toribia. Ay, panghupaw desyo. Unsa may problema, ha? Wangay. Ujo ko magdahumi nila. Nga unsa man? Miingo mas lulita nga nana kuno sa trato. Ha? Kinsa man? Wa mo siya musulti sa pangakinsa. Kiskis. Siskis. Seryoso kasyo? O lagi. Dida. Nakadungog magani Lolo Goryo ug ako sa pagtug-an niya. Giyon sa man niya pagsulti. Mingon siya, Pits, nga karon pa lang yun niya gisulti ang tinuod nga nana kuno siya gihigugma sa tago. Gugma na yun. Yamat. Yamat. Tinaad. Lagay. Mingon pa siya sa pag-intro nga ganahan kuno siya nako og ni Lolo Goryo kay mga buutan kuno ni. Pero nanadyo kuno siya uyab. Pangutana, kung kinsa? Unya na kuno niya isulti ang pangan kung makahukom na kuno sila nga magpakasal. Paskang, ha? Kinsa makadiay ng lalaki, ha? Sulti, ha? Tinimod na. Swerte. Come on. Diriit maligas. Baya. Pagkamamul sa ramang lulita. Unya, magpurol pa yun. Makapanakla. Masab tayo nagdi-oras. Saan ka mo kita? Lain na sa kong gibate no pagkadungog na kupits. Mura kog nahugnaw. Namugnaw. Nahugnaw. Nahugnaw. Kombinasyon nahugnaw, namugnaw. Magali, nahugnaw. Bako na da. Kanalang siyong, kanalang. Kanalang, kalma day, kalma. Basinog, kanang gikomedyahan lang mo ni Lolets. Come on. Dito komedya siya, Pitch. Dito komedya. Seryoso, gito siya yun. Relax lang. Ay lang kabugnaw na yun. Samtang wa pa makasal ang babae. Pwede pa kayo ng ilugon. Come on. Pero, kuwan manggod, nagwandog manggod ang akong nahuna ron, Pitch. Nagwandog? Parang ikog ito eh. Ug sa kuwan pa nagbarag-barag. Nagbarag-barag. Kung kinsa yung kaha ng tawhana, nga nakadama ni Lolita. Come on. May buwan na yan na nato siya. Ang atong buhaton, panida na ito na si Lolita kung kinsay atong namatikdan nga magsige o niyag dool-dool niya. Kinahanglan yun, Pitch. Kay, kung tinoon manggani nga, na yun na siya trato. Milak. Di nalang tingali kumupadayon siya kung pagpaninguha niya. Come on. Milog mo ang luhas ilong. Ayaw siya. Ayaw no. Dito mo sa rinder. Bahad mo na. Kung may mo, ilugon din na to, Lolita. Langkato na to ang iyang dughan. Ngam, mahigog mariani mo. Suda siya na langkaton. Lagi na nga sa langkatong porol. Hindi lang siguro kung mamugos, Pitse. Di ba lang tingali? Kaluran, pud ni mo, eh. Ayaw na yung paluod. Kinahanglan mo, sukol ka. No retreat, no surrender. Di ka mo surrender. Nga nung magalo? Oo man kasi mong mood karon. Naglagot ko. Ha? Kisa nga imong kikalagutan? Naglagot ko ni Lolita. Ano naglagot pagka Lolita nga? Imo man tong pinangka? Naglagot ko kay doon na siya gikompisal na mo. Nga kono. Siya doon na sikretong hinigugma. Unsa? Naana siya hinigugma? Naana ko, no? Kinsa man? Wa siya masultay na mo konsekensa. Kinsa man dahi ang gisultihan na, lo?
ako og si Tasyo. Uy! Kuyawa ko na ng balita agon. Sa ato pa, wala di tay chance ini. Wala di kay, wala di kay chance ni Lolita lo. Unsay wala chance. Naglagot ra ko na to. Pero wala magpasabot nga mo atras na ko. Kay wala sa akong bokabularyo nga magpalupig ko na bisan kinsa. Ay, medyo maalarma sabta ng balita alo na. Pero ano ba man siya masulti o si Kinsa? Sultero niya kuno siya kung makahukom na kuno silang magpakasal. Stilon, marag imposible manggay ng istorya halo. Kaya waman ta makamatikod nga doon nila ang ulitaw ni Lolita. Matod niya, ang uban, di pa giraswat. Una? Ay, kung na nga, gisugot sa sab niya ang lalaki pinaagi sa swat. Muna, kana na to. Muna akong karoon pagayo. Pero sagdi lang, mangita kong pagi, nga may bawan ako kung kinsa yung nalalakiha ang gikumpisan ni Lolita na mo. Di ko matugot, nga nailaing makasakmit sa gugma ni Lolita. Ako, tabangan tiga sa pagdiskubre, anak. Mahibawaan raw niya nato ng tanan. Unsa ka? Imo silang gisultihan nga naa na kay trato? O, Glenn. Kinsa man? Shh, uy. Ayaw pagsabaan na ato ra na. Buing ka, uy. Gikabuang nga rin mo sila, no? Ako nang gituyo, Glenn. Kikibaw ka. Seloso biya kayo ng tiguang. Ilabi na kung makakita si Tasyo. Maunang ako yung gituyo aron dili sila mag-away. Maayisad, uy. Pero, huy, didiain mo sila paulian. Dili, uy. Bahala na sila nga makadiskubre, ana. Basta kay ako gid silang gidaygan nga naa na gyud ko'y uyab. Badlunguna, gini mo, uy. Mutuura pa dahin na sila sa imong isulti. Bahala na sila kung makaibaw sila sa tinuod. Kung pugson yung kanila sa pagpatugan, kaysa man sa imong ipasangil nga pangan. Ingnan ako nga si Liklik ang ako uyab. Hala? Si Liklik libat? Buing magkalula, oy. Pulos lagi ka binuang sa. Jesus, di ta magsineryoso, oy. Ako ra magud silang gikabuangan, good. Kikapuyan ko anak nilagaw, uy. Bisod sad kayo kung magsineryoso ko, no? Ay na lang pag-mention og pangan, uy. Pasagdahin na lang na sila nga mo diskubre. Maobitaw. Bahala na sila kung kinsa ilang hunahunaan. Basta kay dili gyud kumutug-an nila kung kinsa ang akong hinigugma. Hotdo ni nato, Greggy. Aron mahuwasan ta sa atong ngilad kagibati. Di ko ka, muna kang inam to ribs. Uy. Da ka ba sa okay na nako? Oy, wa na epek, Greg. Kinahang lang mahurot ni natong duha, uy. Ayaw lang to ribs. Ayaw lang to ribs, sakto na ning duha. Kalihurot, anak, kay matugo karong taod-taod. Ay, unsa man. Gusto kang hiluton, tika? Hiluton, bi. Hiluton, Kaan be. ka na nga, mas mayo pa siguro. Hilutan na lang niya ako agtang. Agtang? Kaya rin mawa niyong labad sa akong Sige. Bebe, sandig sa akong dughan, bebe. Dugan. Ayaw ka uwaw na ako, Greggy. Hay may mayog mo, higda na lang ka, kaya aron nindot ang imong posisyon sa paghilot. Ganun mo higda ko? Sige, higda. Higda ka. Kana. Bebe, akong hiloton, be. Hiloton di ka, ha? Nahadlok, Greggy. Nindot na yung posisyon nga ingon ini. Ayaw ka maglisog o ginawa. Maglisog o ginawa ko di mapatungan akong punsyuhan. Ang ako lang agtang may luta, may labot na punsyuhan. Nindot, manggod ni. Ingon ini paghilot, Anong labot mo ka di ang hilot? Ay, dyan na!
ka na! Ay, ilok! Ay, alaw siya ka tayo! Kini. Aray! Alaw siya naman eh! At kagagayay naman ng... Ito na to. dito to. Aray! Uy! Imo magkukugitok mo, Greggy! Dasa, we. Dasa. Lisod ginawa. Ayan na. Ayan na ko kiluta. Gawas. Gawas na din eh. Gawas na din ito, Ribya. Kaya na ako magpahilot. Kamusta naman ka na to? Karon pa man ka nakasuloy balik tinis amo. Oh, mauligi, Lit. Nabisi mo ko sa mga negosyo, God. Saan si Lolo? Ako na may iyang gitugyanan pagda sa amo mga negosyo, God. Bayo hinoon? Tuod. Kumusta naman kalit? Samot naman kagasiksiw kagwapa, eh. Salamat na to. Tuod, ganang nakabalita ko nga, naman kuno kay trato. Kinsa may nagsulti nimo? Saan? Si lolo nimo no? Saan? Tinood gito? Oo, uy. Ngano? Abi ninyo nagkomedyan ako? Yatis, yawa. Kisa man ang swerte ang lalaki nga nakadama nimo. Secret ra na to. Dili pa na ako na ang gisulti sa tanan. Oo ba? Unsa man taga dinhero ba na sa ato? Secret ra lagi. Basta kay may bawo ra lagi unya mong tanan. Sertiya na lalaki ya, eh. Pero unsa man na siya, Lit? Kwartahan ba? Excuse me na to. Wa ko mag-apas og sapi sa akong relasyon sa lalaki. Ang akong gusto nga magkasinabot mi. Nakauyon ko niya og nakauyon pud siya nako. Pero importante diya kayo karong panahon na nga mopili yung taglalaki nga financially stable. O bitaw. Pero dili na maoy una na kong giapas na to. Ang importante para nako nga bisag kinsa pa na siya doon ako'y pagbati. Yay. Madato man o mapobre ang iyang kahimtang. pero mas maayo gyud nga doon na kay pagbati sa mga kwartahan, di ba? Maray prangkag yun nga pagkasulti ba? Mag-unsa man ang bation nga gugma niya way kabuga ang mga lalaki. Simbako ko disgrasya. Parehas ka nang naminyo diya nga nahimo na lang tindera sa daplin. Ayaw ra ko pagingon anak na to. Nga naman di og mahimong tindera. Basta ang importante nga doon ay prinsipyo o baruganan. Limpyo og konsensya og white tao nga gilupigan. May punto ka anang bahina pero abi na ulit. Nibangor ba ka nga dugay na kay kung nagagusto nimo. Sukad pigit sa una. Pero sagdi lang. Wa man kaso na ko ba. Bisag na nakitrato karon. Digapon ko mawadlan sa paglaom nga madawat ni mga akong gugma. Seryoso ra kayo ka na to. Kapila naman kumuingon nimo nga napay daghang babae diha nga gwapa, sexy. Ni prangka na ba ako nimo ha nga kotobre kita sa amiko? Bueno, Lit, kuan ba nang makapaabot mo ko bisag kanusa ba? Pero timan iba ya. Kung ako yung imo piliyon, di ba ka magmahay kay kung unsay akong mapanunod sa mga katigayon ni Lolo, kitang duha raon niya mabulahan ini. Ikaw ako, magpuyoon niya sa paraiso nga puno sa kalipay. Ako ihatag mo ang tanan, bisag unsa pa imong gustong pangayoon di rin ako. Salamat kayo sa imong mga nindot nga tanyag na to. Pero pasaylo ako. Kutob ragid sa higala ang akong pagtagad nimo. Wa na mo labaw pa ana. Busa ako gining balik-balik ko nimo na to. Ayaw na lang gid pagdahom nga naa pa kay mapaabot nako. Mayo. Mayo. Oh, Tasyo! Ikaw maguday na! May nga pulit. Dayon din Tasyo, uy! Dali! Ay, may balik ulit ba kay... Kwan, ako na ganing ihuli ng wire ni Felix. Bebe. Ako rin hatag anak ni tatay. Diraw. Salamat kayo, Tasyo, ha? Nahasol na lang hinoon ka ini. Tabi una ninyo, ha? Kay ako una ning ibutang sa sod. Lingkod lang una diha, Tasyo. Samay mo tuyo din eh. Nera ko kay namang ko'y gatod. Ikaw, samsay mong tuyo din eh. Basta ginalimot ka sa imong limitasyon. Di ba nga, gibawanan naman kang mo doon, Lolita? Come on. So ka? Uy, watay butan na din na to. Kung kamo may diskarte ni Lolita, huwag pugong sa inyong gusto.
Busa ayaw sa kunin yung but. Kung unsay gusto na kong buhaton. Pareha sa tang tanan, doon natay kagawasan kung unsay gusto na itong buhaton. Taman. Lex, Hmm. so good karon ba? Mga apply na kong trabaho. Maayo, nindot. Maayo kay nakahuna-huna ka na, daday. Kauyon ka. Asa man ka mga play? Mo apply ko og katabang sa ilang guryo. Usa, katabang, astronaut, Hoy, sa ilang kuryog yun. astronaut. Magpabuwan man. Astronaut sa imong kunot. Magpabuwan, astronaut. Nganom di ay. Naabad di ay dautan. Kung ato ko sa ilang magpamid. Pangita ug lain, daday. Ha? Mga play nakakagtindira sa bikiri. O di ba, maglabandira ka? We. Why magbuot na ko, Felix? Kuno say gusto na akong applyan nga trabaho. Pastila ni mo, no? Basin bayag magpakauwaw niya ka sa ilang guryo, ha? Sa una baya, nagpamid ka silang wili. Pilmi kang mawa kay musibat ka. Nya, magtungits ka silang saling. Sa una rato. Sa una. Karon di na mahitabo. Nganong nakaingon mo ka, nga di na mahitabo. Nagbag-o na ko, Yeah, Felix. bago. Bago na ko. Mubiyan ako ng bisyo, ha? Baya, no? Kapila na kakamagsiging ana, no? Unya di ay, scammer na ito. Uwe, ayaw kong unhidaan, Lex. Basta akong ipakita ninyo nga magtinarong na ko sa akong kinabuhi. Nahala. O ha? Ma'am, kay gusto ni mo nga mag-astronaut ka. Buhatan na, daday. Basta di lang ika magbinuang sa imong trabaho, aron dili ta mauwawan ni Guryo. Ribs. Aminaw, Toribia. Unsa man, Greggy. Kan ba ka nang abi ni mo? Nakadaig kay ko ni mo. Siksik ka. Wapapag yun. Thank you, Greggy. Ala. I love you. Uy, nganugong, I love you man ka na ako. I love you lang, good. Kay ni Dahig man ka na ako. pero, paminaw. Sige. Kanyang, kon ba? Nauyon kay ko ni mo. Na ako'y gustong ipabuhat ni mo. Sige. Unsa man na, Greggy. Kay andam kay kung mubuhat, ana. Hindi ta paminahon. Kanyang, kon ba? Daga pamangyo ka no? Ay, ikaw ba? Joker, gid kayo ka, no? Unsa man di tanaw ni mo na ako, ha? Tawa. Kan sa tinod lang na kuryoso kay ko nimo. Kay ang imong tingog, marigtigo ang naugto no. Pero ang imong naong, duta naong, mura pa magbatanon. Ay, totoo di ay, pinanagan niya imong edad. Pastilan, kadali ba gini mong malimot. Giingnan bitaw ti ka nga 30 pa ko. Ha? 30 pa gaudi. Lagi. 30 pa ko, oy. Abe man ko na ko og 25 ka pa. Ikaw ay, permigyo ko ni mong binuangan. Nakasuway na ba ka nga doon na kay tirato? Ay, wa pagid in town. Wa pagyug ko kasuwayan ang mga butang nga sukad-masukad. Hindi ko matuon ni mo, Toribia. Mura mang nakasuway na ka. Sus, pagtuora na ni mo, Greggy. Nahibaw ka? Never been touched, never been kissed pagid in town ko. Aray. Virgin pagid in town ko. Duda ba minahon. Ay, no. Gigan ko. Gilok. Padoon ako kung nagdunggan, padoon. Virgin pa ko. Minaw ba? Nakoy pabuhat ni mo. Kung mo yun kayo ni doon na kayo madawat nga dakong premium. Kana. Unsa man na. Unsa na, Greggy? Sige, sultihi dayon ko. Kaya ganihar akong nagpaabot anang imo ipabuhat na ako. Ando ta pa minahon ay. Sige na, Greggy. Kanabang akong apo ba nga sila na to ba? Kanabang akong apo? Gusto ko nga kamuna. Unsa? Okay ba ka na? Kimani ha?
Bugtong na na akong apo. O mauon niya na magkapanunod sa tanan akong katigayunan kon. Mawa na ko ining kalibutan na. Sure ka, Greggy? Sure na sure. Kung kamoy makansal sa akong apo, saan ako nimo nga. Nagyo kay madawat nga dakong premyo gyud. Lagi. Unsa may premyo nga imong ihatag nako, Greggy? Kwan. Dagan kagag house and lot. Oo. Kunya, napagyoy 5 million pesos cash. Oo. Kung masunod nimo akong gusto. Tepa. Unsa to? House and lot? Unya, and lot. 5 million pesos cash pa gyud. Wow, kadako gud ana, Greggy. Naong biyan niya. Kadako. Unya. Jaman. Desidido ka. Gusto ka nga ikay mangulitaw sa akong... ako ba? Gusto ko nga ikay mangulitaw sa akong apo. Kay turpina. Di na ka manguyab. Gusto ko nga ikay manguyab niya. Saman. Tubag. Gel o no gel? Ana gud na nang imong labanan, gaw. Natingog ba ni Gaw? Basta dili ko kalaba og upat ka adlaw magtipon og manginalabhanan. Ako sad bitaw. Bisag tulura ka adlaw, mahimo namang bukid ning akong labanan. Wala gini kahumana ning bisyuha Gaw. Saon man sinanay si di man makahigayon gud. Magsige na malagsugal. Badlunguna gid nang tiya no. Kani adto ko man ang iyang bisyo eh. Wa man gina siya mahunong ana. Maadik magud sa nang bisyuha Gaw gud. Kuya bitaw ng bisyuha eh. Si Burlasoy bitaw, nabuang man tungod ng sugal na bisyo. Sa una, dato kayo na sila. Karon, naburlasoy yun. Mao na akong gikagulan ni Nanay Gaw. Ambot unsaon ka na Gaw eh. Naglibog yung kukunsay tambal ang bisyuha. Mayo gani kay si Tio, pasensyoso rasad kaayo. Ay, permisa na sila maglalis Gaw. Way adlaw nga dili na sila maglalis. Alingog-ngog kay paminahon. Naluoy baya ko nimo Gaw ay. Pero sige lang, importante nga tibuok ra gihapon mo. Ang uban baya no, naguba gid ang pamilya tungod anang bisyo. Tinuod na Gaw eh. Mao ginay dili na ako gustong mahitabo Gaw. Bisag ingon ana to na si Nanay pero pinangga man gyapon kaayo nako siya. Gusto sad ko nga makatabang nila Gaw. Tiwas na lag-eskwela Gaw. Total, duha naman lang katuig ng imong kuwang. Mao bitay akong plano Gaw. Basin sa sunod tuig na gid Gaw. Ni-apply naman kong scholarship sa school. Pwede masad ka mag-working student, Gaw. Makaya raman na nimo. Mao lagi. Puhon Gaw. Magpadayon nagigos pag-eskwela. Pero, Gaw, lain pa'y ato ba? Unsa man na? Musta naman mo stasyo? Okay raman Mr. Show Gaw. O may problema niya. Pero, Gaw, tugani na gusto tinuod? Kinsa man doon sa tulo nila ni Lolo Gorio, Renato, o ni Tasyo ay mong nauyunan? Sa tinuod lang Gaw. Ato-ato lang niya. Mas nakauyon ko sa batasan ni Tasyo ka ni Renato. Si Lolo Gorio, wa man ay kaso kay tiguwang naman na siya. Malingaw ra ko ni Lolo kay si Aw kaayo na siya. Sa ato pa Gaw, mas dako gyud og chance da estasyon nimo. Wa man sa din noon magpasabot nga kay nakauyon ko siyang batasan, siya gid akong pilion. Igo ra gyud kung nakauyon niya, pero wa na mo labaw pa ana Gaw. Wa na di ay. Gaw api nimo Gaw pa. Sagad ba is mga tao rin is ato, no? Nagtuo ba ya gyud nga si Tasyo mo ay nagpatay sa iyang amaan? Bahin na ng butanga Gaw. Huwag ito'y kalibutan kung unsay tinuod. Pero sa ako lang sa opinyon, mura man o ginusinti gid si Tasyo. Kaya nakapamatuod man gid sa skorte nga dili gid siya nagpatay sa ilang amahan. Naglipod bitaw sad ko Gaw, eh. Kay hangtod karon ba? Mao ba ni dakong isyu gyapon ni ato? Ang tanan nga makakita ni Tasyo, mahadlok gid niya. Aw na ara gidas tao Gaw. Pero para nako, wa mo ko mahadlok ni Tasyo ba? Bisag daghan ang muingon ako nga dili ko angay mo kumpiyansa. Lain-lain man gud ang opinion Gaw. Basta kay ako wa ko'y gikabalakan niya. Kumusta naman ka, Renato? Uy. Anong bilutot naman noon ka na ito, Toribia? Hala, oy, kahumot man din imong lawas na to. Time para good, una, Toribia. Mag-istorya, una ta. So, ikaw yung humukuan ka. Kumusta nga kung gipatrabaho ni mo? Ambot, oy. Di na ko ganahan si mong lolo, oy. Ha? Ano, di naman kaganahan nga. Nakauyon ra ba na siya ni mo? Na, kusog kayong manok mod.
Kung mo kabayo ganita, iya din kong iwakli. Kabayan sa timbukod. Mau ka, di. Bida, ay natural rin na. Uy, paano lang ito, Rebia? Hangtod nga, mulampos kita sa ato mga plano. Pero na to, doon ako isulti ni mo ba? Iya, muraglain. Unsa man na? Ayaw lang kasuko, ha? Unsa lagi na? Ay, man kay maayo kun. Kita na lang. Bitaw, unsa? Putang eh. Wala, ni sugot ka. Sugot ka. Ano kung ako naman inuwi, imong itripon rin ang Wala mang doon may kaso na tugod. Total daga pa man ko. Ikaw, ulitaw, pasad ka. Unya gawas pa, ana. Bugtong apo bitaw ka niluluguryo di mo. Sigurado ko nga ikaw gay makapanunod sa tanan niyang mga katigayunan. O kita'y magkadayon, mabulahan tang duha, di ba? Tagay. Di ba? Ay, magdanunto di ato rin biya. Usam ko, kung di gani ko ni mo, kuan, di gani ni mo ipadayon ang ako nga gisangon ni mo nga misyon. Bantay ka lang. Lisan ta kaglain. No, dili na mahimo na to. Kay kung imo ng buhaton, isumbong ti kasi mong lolo. Unsa? Baong ayaw gyud ko gilisi na to. Dili mahimong imo kong papahawaon din he. Bisag unsa pa'y mahitabo, dili gyud ko mopahawa din he. Unsa? Kumusta? Kumusta naman ka, daday? Ay. Kumusta? Okay ra kay Kuguryo ay. Smiling gihapon. Gisagway sapi. Mau ba? Oo. Ayaw ko pala ka kaya na ako'y hatag ni mo. Uy, hala. Lagi. Hala. Ay, salamat. Tanawa, dara. Alalaman naman, be. Bino. Uy, hala. Salamat taon guys. Ay, kaikog bayan ako ni Mogoryo. Kisigli kaghatag na to. Sama siya. Ano ko kunoon ng kaikog? Lang ko kuno kay kwarta kay tagaan din na katika. Ay, pastilan. Salamat kay kaayo, ha. Pero, Goryo, doon na lang ang takoy laing ihanggan ni mo. Lupa. Sige, sama na. Kanang kuan ba? Wow. Kining. Sa kining? Maikog mong konsulti ni mo, ini? Susunsam tao na siya. Ano kaikog? Sulti na yun kay dito ka balibaran. Hala, oy, kuan manggod ba? Kining kuan ba? Gusto nta ko mga prekitabang sa inyo? Unsa? Katabang? Kung mahimo lang unta ba? Uy, ngano kung katabang mo imong applyan daday? Waman kaya nga mahimong katabang. Noon, mo anti kang manager sa akong negosyo. Ha? Hala, manager? Oh, manager. Manager? Ako'y grocery store na 24 hour. Kaya akong imong manager dito. Ay, ayaw lang na, Goryo, oy. Ganag lain lang kay, di magkukaybaw ng manager. Bisagi mo lang ko ni mong mayor. Mayor naman. Mayor duma di ay kain niya. Okay kay ko, anak. Sige na, Goryo. Mayor duma na lang kaya kay na sa akong abilidad. Yay. Bueno, sige. Gusto ka umadayon. Masugurin ka sa imong pagka mayor duma. Saman. Ay, sugot kay ko, anak, Goryo. Umadayon. Umadayon. Gigi. Ricardo. Ugma. Sugod na ka. Bida, wala ko kauyon ning trivia nila. Likoy mo utok. Saan sa di problema? Buwag nga ni mabayana. Ako minoy gitripan. Nakagusto ko na siya nako. Sungka mingisim ko kariagod. Ano ka? Katawa mo ko ang balita agad. Pero kung nausap mga una-una. Bot lagi. Lagot lagi kay ko. Mato niya mo ning insulti. Wa na kuno siya kauyo ni Lolo. Mo nga aril lang kuno siya nako. Muro mo doon di princess utok lagi mo gikuha dyan. Awa to lisan. Lisan? Saan ang pag-ilisan ha nga? Gibaharan man ko nga musumbong siyang Lolo kung ako siyang papawaon. Buang ni bayhana. Lagi! Sa tikon lagi utok. Ang buto siya nakaon nga kalit mang nabali. Yung sumay plano ni mo na sumay itong buhato na niya. Ha? Ay, sige lang. Bahala siya di bali.
ato lang tabangan o amaman. Ibasin og nagpadugang na nas pusta. Ako lang yan na sa istorya rin. Kinalan nga imo na siyang pasabton. Ina nga dili mahimong mubaliktad siya kay magumpa atong plano ana. Ay nalagi ka bala ka. Ako na sa istoryahon. Basta ingna gyud. Puna na ko iyang allowance. Unya, muhatag ko niya og laing palipay para nga sundon gyud niya ang atong gikasabutan. Ha? O lagi. Karoon ako sa istoryahon. Oh, come on. Nala nga makakita na yung tagtrabaho ni Pets. Kay, talisuda kay nung watik tarong kinitaan ay. Well, isado na ko sa dinsensyo. Nga, kuhaan ko na taniyang Hilpers Construction. 400 ko nang adlaw. 400. Puro 0-0. 400. 400. Asa man. Nala diya doon sa kuhaan, sa baskyo. Uy, kinusam ko no? Basinog nga. Di ko mo siya na ko gapon. Sige. Mas may nun. Sugot kay Kuha na, Pits. Uy, attorney. Kakakinig ko sa tubagon. Hello, attorney. Hello, Mr. Futasio. Kumusta? Mas nandun tayo tingog, attorney. Bugnaw pa siya. Bugnaw pa siya, Mos. Kwan, okay na ko, attorney. Unsay na may balita niya? Nago ininot nga balita di mo. Natin bago na ko ang alit siya imong kaso. Oh. Kung kinsa papatay sa inyo kamahan. Ha? Maba, attorney? Kisa man, attorney? Dili mahimo ang consulting mo sa cellphone. Aniyaw karon sa opisina kay Anita dili mo sa tihanay. Oh, come on. Sige, attorney. Karoon dayon. Magbabot ko mo. Sige, attorney. Salamat kayo. Okay, bye. Bye, attorney. Ansa ko na siya? Nanay, lid kung kinsa niyo nagpapatay sa inyong amahan. Oh, muna gisulti ni attorney karon. Mga ako siyang atuon karon dayon sa iyong opisina. Well, very good. Nindot ka balita siya. Mapriso ni Gadon niya ang dinodanay niya kriminal. Mga jilong. Oh, come on. Unsa kahay sunod nga mahitabo ug sunda pa ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Emmanuel Nadila Sakol, ang karibal kong lolo. O paliog ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.